Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka na itong tanan, no? Adlaw na itong Martes, no? November 12, tuig 2024. Karon dahil, no? May atay padayon ang ikaduhang adlaw tang sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath. Road trip. Tuod, no? Undi ta maglangan, ato nang sugdan ang mga asoy ni Kuya Goliath. Road trip. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Episode 2 na taha sa mga asoy ni Kuya Goliath. Mga bata! Amen ni Kuya Goliath! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan ng langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Goliath! Sige! Panglingkod mo, paliog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo! Paminaw mo! Mauna istorya! Niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. O kunya pag yun? Uy! Kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata! Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta kamuntanan? Uy, niya sige na sumpay sa kung aso ninyo mga bata mga kasama pa sa dili pa. Kumusta ako sa nato atong Vice Mayor diya sa Barilibi si Vice Mayor Julie Flores. Kumusta ka diya Vice? Kita din mo sa imuhang pasudayan niya dihapit sa 20. Unya sa mga tao po ni 20 sa Disyembre ha, dili sa Nobyembre. Oh no, dili 20 pizza 9 sa Disyembre. Kay ang 20 adto man Miss Das Marinas diya sa Das Toledo. Oh, magkita ta diha kang Arnold Kuya Arnold Claviste, magkita ta din ha sa iyahang pasundayag din ha. Onya, thank you kayo. Salamat sa ilahan ng grupo sa Barangay Council. Thank you kayo sa atong kapitan tanan diha sa Das. Salamat kayo. Onya, mga bata mga kasama, di na kita mo lang sulti. Ala, padayon mo inom sa atong Don Pepe Tablia nya si Mayuli na lubong na ni atong Sunday. Dito nakita mi ni Vice Mayor Choi Asnar o si Konsyal Perdi Rabaya, Perdi Rabaya, ang suod nga mga amigo ni Sir Ricky Asnar. Niya si Choi, anak ng si Ricky. Mga nakita dito, kamista Lister o sa tanang mga kaliwatan ni Mayuli. Unsay ako kasulti. Basta, mauna na. Nipahuway na mas Mayuli. So, aton lang siya iampo. Salamat kayo sa tanan. Okay, mga bata, baka samahan niya kita sumpay sa akong aso ninyo nga naguluhan. Road trip! Ganina rin tao ko gigotom.
Kaya good idea. Di ba, Jackie? Namalit magkag snacks, ganina, o soft drinks. Di, pagkawas to kay mga onta. Oh, nipalit pero Pero unsa? ako mang nabilin sa convenience store sa pagdali-dali ganina. Unsa! Unsaon, sige mamugbusina ganina. Mauto, nahabilin ako sa counter pero nabayran na to nako. Diyos ko, Lord, ni mo, Jackie. Ay, wala tayo mahems ini. Ay, Jackie, Kung dili Jackie. ang mulakaw, o i-check ang palibot. Tanawa, kita mining dana? O, ayaw paghangad. Si Dahan ang ingon mo, hanggan siya ka. Si Piot gani. Di ba? Tuyok naman eh. Tuyo ko. Di ba? Dili iki mo tuyok. Ang daan ba? Sa tanaw na ko, kung mo shirt ka tapaingon atong may mga suga, tanaw na gulo, kita mo na? Ayaw paghangad lagi. Tanaw na, ha? May mga suga. So kung pupadayon lang ta sa unahan, sigurado ko na may makita tangad to nga kananan. O bahay ka ha, di ba? Unsa? Gipatuod minimo og auto niya karon palakto na sad minimo. Ug usa imong gingong lights, asa ba? Hala uy, bugi wa jud koy nakita. Kalasangan man taon ni dinhi bugi. Uy, dili ba na mga suga? Naalagi. Kung maabot lang na desto nga, basin may makita tang kabayan, nga pwede tang magpakitabang ta. Bugi, bugbog lagi ka, bugbogs. Ha? Noon sa mantahon ka, Bugi. Di ba na lights, mga nipot mo na fireflies? Ha? Lagi, layers mo. Bahala ka di, parang sa basta ninipot. Ikaw bugi halas na lang gid ka ha. Dili, lagi, suga, Kung lagi kini na, mapalpak suga. magani bantay lagi ka nako. Please, trust me. Trust me on this. Dear cousins, Dear cousins, bitog, biyaan ka na mo din eh. we can do this. Kuha na inyong mga backpacks. And let's go! Tao naman tang naglakaw. Hain naman ning lights, oy. Bitaw. Bugingit-ngit naman kay dire. Bito, Bugi, asa naman yung gingon ni mga kabalayan tao, Luy? Ay, ambot. Wait. Look, guys. Ay man, May nakita kong suga sa unahan. Uy, ala, suga tuod. basin suga ng gikan sa bahay. Tanan ninyo, dali. Adto ko na to. Dali, let's go. Tara. Tara, dali. Faster. See? Tunag kay bay. Ay, payag di ay na, uy, payag. Bito da. Oh, di ba? Sakto ko. Naagit lagi, baay din eh. Tanaw, nagkaon ng ilang suga sa gawas. Doon na ni tao. Unya, sa pa may atong gipaabot. Dali na. Tuktok ko na nato, dali. Ha? Ano man? Kadit lang. Unya orig mga ungo na naadiha niya diretsuhon kag paak sa liog. Ha? Ikaw gijaki ha? Isug-isug ka niya. Ikaw ra ba'y pinakatalawan ra ba? Aw, sige, ikay adto nga to kaw. Nya, pangayo dito katahuran. Ano ako man ngano kita si Bugi. Ha? Ikaw kas, ikay ato. Ay, parehas na maya mong duha ng mga talawan. Kami mayo kitang tulo. Dali na mo. Maghinay lang ta. Ha? Ay, dili ko anilang ko. Katalawan gini mo manghura ka eh. Sige, ikaw na lang din eh. Kay kuan mudungan na lang kung Bugi. Ha? Uy, for di. Mang pagpili, bilin ka din eh. Umuban ka na mo. Gana na magtabi, uy. Sige na mo. Dali na. Gutom na kayo. Okay. Sige. Pero, unsaon na lang kun mga daotang tao ang nakadiha. Oh, mahadlok lang kiko. Sus kunin mo eh. Oh, sige ka. Tilang ka. Oh, sige, ato na mi. Let's go kas. Tara. Wait, Sa- sa. Muuban ko ninyo. I can do this. Whew. Okay, let's go. Oh, kaya dito. Ako, araw mo pa. Nahinay lang. Kingit-ngit. Dili, magunitay na lang ta ninyo. Dali na dayon. Mo si Apils pa ah. Dali, magunitay ta. Oh, sige. Quiet. Ay, Ang dami to, uy. Kuya, Ang usaw wala mo. po, eh. Lain ka. Okay. agay! Mga mata! Ay, yung ano eh. Mga mata! Unsay mga mata? Asa man? Asa? No. Kadako sa kwago. Kwago. Ow. No, nahadlok na ko, Lord. Have mercy, please. Kwago, Please, help us, Lord. Abi ko kwago. Ferdy, unsa man din Oh my tawagan God. na? Oh my God, Ferdy. Hilom, Jackie, hilom. Lagi. Niyan natatungod sa platahan. Sa Sige na, kwago. Bugi. Sa kwago. Sige na, Bugi. Tuk-tuk na. Sige na kas, dali. Nanugtok na. Ju, tabangin mi, Ju, tabangin mi. Kinsa mo, ha? Oga!
Ayaw tuyo! Ayaw mo pa obvious na nahaklok mo. Ha? Maayong gabi, Mr. Sir. Frank ang akong ngan. Ma! May bisita ta, ma! May bisita ta! Hi, evening, sir, ma'am. Kini nga kong misis si Elvira. Ug ang among anak si Baron. Giyon sa ninyo pag-abot din hing pita, ha? Nga tunga-tunga makinislasang. Pogi, Freddy. At tunatanin niyo, murag lain ang akong vibes na nilang tulo. Let's go. Tubag mo! Hilam, gustiton ko ng buka ni Maron. Freddy. Pasensya na mo mga sir. Nga nakasamok mi ninyo. Magagawin tulo. Ako na si Boogie. Boogie. Niya siya si Ferdy. Ferdy. O kini si Jackie. Jackie here. Padoon ta miss. Among outing pero murag nasaag mi. Mauna siya nga kuan nasaag mi og naabiriya ang among sakyanan. Mangutana unta mi Sir Frank kung may nahibawan kang mechanic din eh. Ako. Usa ko ka mekaniko. Ha? Dayon na mo. Kini? Ayaw na lang, sir. Mulakaw na mirong tao-taoid. DJ Relax Relax. Dayon lagi una mo. Dayon. Oo. Mudayon mi, Oo, sir. oh. At dali mo, dali. Oo, dali na. Dali na. Ay! Oh, ayaw kahadlok, Inday. Ingon anak lang yun ni si Baron. Hilig niya og mga gwapa parehas nimo. Lingkod ka mo. Baron, ayaw pang hikap na unsa ka ba? Ay mo kabala ka, ha? May mga tools ko din eh. Ako ti pagawas. Ayuhon ako ang inyong auto. Anhilan mo standby, ha? Samtang magpaabot mo. Murag, giguto man mo, no? Frank, mas maayo sigurong mag-andamon akong ilang makaon. Unsa no? Maayo pa, Elvira. Sige. Pangaon na mo, samtang andamon ko ang akong mga gamit. Sige na, Elvira. Ang dami siyang pagkaon. Kanang lamian, ha? Ha? Kanang lami nga pagkasarsa. Oy, ako pa. Ayaw mo glakaw, ha? Lami ang andamon na mong pagkaon. Okay? Oo, Sir Frank. Di mi mo lakaw. Ikaw na'y bahala nila, Elvira. Sige. Iyaan taon na mo, ha? Baron. Mama. O banion akong andam diri sa kusina. Okay, mama. Pugi, Freddy. Ato na ta. Mubawa tayo ng baya. Kita kasla mga itsura. Marag mga monsters. All black pang ilang gisulub. Unyang ilang mga mata. Siga kaayo. Murag boy tube. Lain akong feeling of vibes nila. Jackie, hinaya ng tingog ni mo. Hinay bitaw. Pwede pa yun. Mayo mo maghilom ka diha. O pag-ugom og tubig. Ha? Dunggan ka kanay nila? Mao na lagi na sisigig basa ni mo ang mga horror stories lagi. Okay raman na sila kun mayroon na sila nato. Mao gyud. Na, dili lagi. Ato na lagi ta. Dili kid mayo akong feeling din ni I promise. DJ Unya Relax kung nagkatawa sa Relax. padung. Ha? May makita ka nga laing bayad din eh. Wa man, di ba? So ano na sa ta din eh? Bitaw, Jackie. Marag okay man sila. Unya pa gyud may pasalig to si Sir Frank. Nga iyang ayuhon ang atong auto. Oh, wala. Maong way mulakaw nakasabot. Freddy. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Tagin niyo ugma
mga bata, mga sabang sumpay sa kong asoy kaninyo ning sibunaw na nga naguluhan. Road trip din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitaran dalit ka na to sa RMN Drama. Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka na itong tanan, no? Adlaw na itong Martes, no? November 12, tuig 2024. Karon dahil, no, may atay padayon ang ikaduhang adlaw tang sugilanon sa mga aso ni Kuya Gulyat. Road trip. Tuod, no? Undi ta maglangan, ato nang sugdan ang mga aso ni Kuya Gulyat. Road trip. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Episode 2 na ta ha, sa mga aso ni Kuya Gulyat.